Ipakita nato ang gugma dili lang sa mga pulong. Kay naa man gyud gugma nga taphaw lang. Taphaw nga gugma kanang kabalo mo unsa ang taphaw nga gugma kanang nara sa baba. Muna ang taphaw nga gugma. Moingon lang kag nahigugma ko sa imong sis pero sulod sa imong kasing-kasing nagdumot ka. Unya sa imong action pod makita nga wala gid kay tinuod nga gugma sa imong si katawo. Ingon pa sa Bible, ipakita nato ang gugma dili lang sa mga pulong kundi pinaagi sa mga buhat. Amen. Diha makita ang tinuod nga gugma. Monong kami, bisan og layo ning inyong lugar, bisan og usahay, wala gi mi makuhaan nga kwarta. Kay grabe, kinahanglan pa mi mo trabaho. Busy kayo mi sa amo ang kanang sa amo lang ba karang gamiton na mo sa ministry kay wala na mi usahay panahon sa among kaugalingon kay dili na mi kahurnal, nagatrabaho man mi sa uma. Ang kuan man gyud ana ang harvest man gyud ana, mga pila pa ka bulan so magulat pa ka. Mo nang nagaampo gid mo sa Ginoo maka lugar mi nga makahurnal pa gid mi kay para nami pamasahe nami madala diri mo nang usahay gamay na lang gid among madala kay wala naman gyud pero tungod na sa among gugma nga bisan wala mi moadto gihapon mi kay bisan og layo say makahilak gid ko kay kung wala gid tay gugma aning bulhaton sa Ginoo wala gyud pulos ang tanan mo nang bisan sa kapitos sa atong kinabuhi dili na mahimong babag para dili ta makapangalagad. Dili na mahimong babag para dili ta makapadayon